안녕하세요. 난 ako karon sa bukid na mo sa Tokyo, Korea. Hadto karon nega pero ko makita kong kandeng. Mo nang gitanom na mo dire para pagkaon nila. Daghan kay carrots dire yo. Kita ka. Para gyud ipang tanom para sa kandeng na mo. Duha ka adlaw na sila wala sa balay. Waite. Asa naman taong ka oy? Buang nga ni mo eh. Wala mo ka nag-ingon kung asa ka padulong. O sige, na mo kaon na yung mga carrots diri oh. Oh, nagan kayo. Kung nakakita ka sa video no waron. Ama, o paano yung haseyo? Eh, naku niyo kung asa siya karon kay mapatay siya ko ni Papa ani. Mahal ba yung kandeng? O sa man is white eh, mara mag-amaw. Kandeng! Kandeng! Diri sa ko sa kilig kay malibang sa ako. Kay gito na kay ko. Mao na akong pang-ilo. Ginakaon po ni sa kong kandeng kay daghan kay multivitamins ni. Sampinit man eh. Ilo na ko sa kong lubot kay diri na may malibang kay wa may kasilias diri. So puyo ka bukid wala kasilias diri. Puro na kabagnutan. Diri na may pon mga libang. Okay kaya.